guys, ari na punta sa nila crab kuno ni pero sa Bisaya ani kagang. Nag-challenge ako ani guys. Ako magwang si Lito o si Maria B. Basic ram ni guys. Oh. Ha. Sipag ako nang gitik-gitikon. Uy. Naman. Sipag ako nang gitikon guys. Oh. Oh. Ha. Sipag ipapa ako ni. Oh. Nyatik ay mo challenge to ginani. Basic man ani eh. Oh. Ya. Ato ni lutuon guys. Kanawan yung unsa ko kumain muluto ni guys. Namay sabi ni. Namay buling. Uy, lukod-lukod ay. Uy, isko. Uy. Mga bras, mangusik. Si Raulo. Tabon ni ay imal. Okay guys, tanawan nyo. Kani siya guys, nakuha ni daan. Wait. A few moments later. So guys, managlakwa guys. Dapat tapuan niya siya guys kay kani agay. Init mo di guys. Ani man. Dapat na guys. Ukbon tani siya guys. Dayon gumana to ani ukab kuhaan na to itom-itom sa sud. Ato din siya preto pun. Init mo. Aha. Agoy! Init. Nana guys. Ya. Ato ni siyang kuhaan na yang kinaun. Kuha ta kutsara. Kutsara dito. Kuha ni siya guys, mga nani. Mo ni pait guys. A few moments later. So guys, magsugod na ta og gisa ni guys. Ha? So, what's unlearn? Mantika. Sa in English pa sa mantika guys, edible. Galing ya. Sakto ba ko day? Ambot lang yun. Sa English mantika day edible? Mantiki. Oh man. Mantika. So guys, butang na to mantika. Lami asad pa ha? Ay, sus day. Ako yung muluto day. Way, palpak. Puros na paltos. Sayawi na lang. Sayawi. Kalami. Kita ko si mong hataw. Day, mag-isal man juguan ni day. Ari na to kong shield Siyaw. para panaggang. Sus. Ibutang si Montian ha. Para panaggang ni siya ha. So guys. Oh, ano saan to ni? Saan to Bali ni day? man na pa. Anak na. Nag-graduate ka pa? Bali man na mo kani. Aduh eh. Okay. Barayta. Nag-graduate jud. High Ako. school. Perte yun kung pagka-prayta sa una. Ano gani? Graduate. Magbutang taan para di ta mapiksan. Kamu kung magprito mo, mag-isa, unsa na diha, what else? Ano man. Mura kang tiki. Magkuan man eh. Pwede mo magkuhan ako ani. Kamu Gay kong siday, gay kong sid. Gay kong siday. Sabi mo na yan. Kanilang. Para di mapiksan. Katong awag. Dapat Mailain. dapat mag-shade ta kay haron dili ta mapiksan. Asa to day? Napa. Helmet? Oh. So, helmet. Ang umilig ko, helmeta. Dapat mag-helmet sa tawi kay... Wait. Safety force. Oh, dili ko tayo. Safety pa. Kuhaan ko sa kasyeda din mo kung klaro. Dapat mag-safety tayo. Noong saan niya kung helmet ay punok na sa... Oh, na yung mga tagak. Sabi niya Nag-snow. Nani day. Kaya tag trapo gamay day para maklaro. Oh, klaro na day. Nani ha.
sundan ninyo mga viewers. Oy, mura mag-init na. Tanawa, sipte kini siya. Buong na pagtuo na di ta kamako ano yan. Saan kami kana pa, oy? Gusto ko lang ka. Oh. Tapos na, tapos. Safety food. Oh, Jod. Agay, hintik. Ah, napay tamning. Si Raulo. Oo, yung mailad ko ninyo. Oh, okay. Safety ba? Safety. Safety kayo din, no? Hinani yung pagluto, guys. Hamutan, gula na pa. Basta ako yung mag-agay. Oh. Ba? Ah! Ate, largo na tayo. Kita ko. Napiksa, mag... Uubos pa tayo. Wow, safety force. Pero Napiksan ko, guys. Pero sakit kayo no, na safety, pakadira, imong tiyan, na imong shield, ngay kay ba, imong kamot mo, delikado. Oh, okay, guys, nya. Atong butangan, oh. Bislat imong tiyan pa. Oh. Ginagulan. Naam to sagbot-sagbot sa kaunon sila magbili og sagbot day akong kaunon rog apil. Do? Oh. Baho ah. Naam to sagbot-sagbot nila day. Wala to sagbot. Ah, kato lagi. Ya, butangan na to. Oy. Magic sarap. Ako ni ikuan ha kay basig. Sponsoran ko ni Magic Sarap. Lami naman siya. Muna siya kita mag-magic sarap eh. Magic ang iya kalami. Oh. May gani pa, wala na ka nagtipid-tipid pa. Ay, sunod na sa tutipid ay. May noon. Okay. Huwag na sa may lami. Di sana pagkaon sa tao. Patay, mura magdadaghan ug asin day. Nagaghan sa asin. A few moments later. So, sugda na nato day. Gi? Hmm. Unsa man ni pakuan pa ba? Kini sa uban kita mo ato nga. Ni anim to pero gagmay ana. Pero kini ko dako eh oh. Kini. Tuo lag sila ray tiba. Bilang di ta malakas ni. Andi kaya sa mga inani kato mga mahihinang nilalang. Para na ako sus. Nausa. Pakuan ni sa ako pa ba? Saman. Pagkaon siya. Natay kang kaahi. Ah. Kung saan na dahil lukot-lukot na anino na. Ganit tayo. Tingnan mo na yung lead first pa. Pagka-busy. Parat-parat lang.
Oh, no, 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 no. Oh, no, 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 no. Ang? Ato na kong parot. Mapapalaban ako dito. Tagalog. Ah. Ang Thailander, gano'n pa? Nasa, pas. Oh, no, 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 no. Pait. Ay, kung sa in English pa, bitter. Bitir. Guys, dito ka Mm. ni guys. Gayaan eh. Makaw ni kanan pa? Kaon dah. Hanga. Init, ang init. Hanga. Hanga eh. Nay tambal sahang. New Emperador. Oh, Red Horse Beer. Masarap ba yan? Okay kabacan. Kahang. Tubig. May red horse ka naman. Hang kayo. Busin mo yan. Hanga guys. Di na sad makaya ni Papa guys. Oh, kaya mukat. Oh, no, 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 no. Hala. Namura na si Coco Batin. Bur. Kata ko si Punto.